Gihulagway ni Propeta Sirach unsa kagamhanan si Propeta Elias ug ang iyang successor nga si Propeta Eliseo, ug unsa may hinungdan nga grabe kayo ang ilang gahom, nga ang tanang butang ilang mabuhat tungod kay grabe ang ilang pagtuo ug pagsunod sa ilang giila nga Ginoo, nga mo'y ato sang giila nga Amahan. Gilingia ang imong tupad ing na gamhanan ka. Nya kita ra ba dali kay tang mailad sa pag-ingong tao raman gud ta, wa gid tay gahom? Ang gihisgutan sa atong unang pagbasa ni Propeta Sirach, gamhanan man sad ni Propeta Sirach, mga propeta to sila. Wala pa to sila ni angkon nga anak ko sa Ginoo. Propeta ra sila sa Ginoo, dili anak. Unsa na ka, no, kagamhanan ang anak Dios Ginoo? Gamhanan maganing propeta nga sulugoon las Ginoo, samot na gyud ang anak sa Ginoo. Di ba? Nya, unsa may tan-aw ninyo sa inyong kaugalingon, anak mo sa Ginoo o sulugoon lang sa Ginoo? Tubag. Unsa man mo, anak mo sa Ginoo o sulugoon sa Ginoo? Di ra ba ka mao motubag? Ang una ginatong ibutang sa nahuna nga kita anak sa Ginoo. Mo na si Jesus, ingon siya, magampo gani mo ingna ani pagampo, Amahan namo. O, gauna gyud ang dili ta pwedeng moampo, ug ato gyud tan-awon ba ang gitudlo ni Kristo, nganong iya man jung giuna pagsulti Amahan namo nga naa sa langit? Tungod kay way kapuslanan ang tanan natong pagampo para ni Kristo, ha, ug mao na ni ang final basihan sa mga pagampo. Dili mapuslanon og way kapuslanan ang atong pagampo ngadto sa Ginoo basta di ta moila niyang Amahan. Mao nay iyang gustong i-emphasize, giuna gina pagsulti. Wa maghimo og daghang pulong, ang sentro gyud nga moila gyud usa ta nga Amahan nato ang Ginoo, kita mga anak. Ana. Ang sunod pangutana, unsa man ka, buotan ba ka o buangon nga anak? Kay di biya sad tanang anak buotan. Na biya gasigig tawag og papa, mama nimo, pero ang tanan nimong gisugo supakon gyud. Pero gamama lang gyapon, gapapa lang gyapon. Ngilingi ay mong tupad, ing naunsa man ka, buangon o buotang anak? Oh, na. Unya kay si Propeta Elias, Propeta Eliseo, buotan man kaayo nga mga anak. Bisag wa pa sila mutawag nga amahan, pero ang ilang binuhatan, buotan. Ngano mang buotan man? Kay gituman nila ang lain na sang gitudlo ni Kristo nga nag-ingon. Sa man to? Ug tumanon ang imong pagbuot dinhi sa yuta ingon nga gituman kini didto sa langit. Ang buotang anak kanang mutuman gyud sa pagbuot sa Amahan, dili magsupak-supak. So dili sad mapuslanon ang atong pagampo kung kasigi lang tagdiktar sa Ginoo para sa ato mga panginahanglan. Kana bang magsige lang kag ingos Ginoo nga tagai in taon kog kwarta, mulampos unta ko sa pag-eskwela, ayuha ko sa akong sakit. Kung kana lang yung imong giampo, pero wa gani ka mangutana unsay imong kabubuton kay akong sundon, wa nay kapuslanang pag-ampua. Matod pa ni Kristo, mura ra kag pagano nga nagsige lag multiply sa iyang mga pulong, siging multiply aron lang yun madkuha niyang iyang gipangayo. Gatuo siya nga Kung iyang daghanon kayong iyang pulong, madawat niya ang iyang gipangayo. Dili oy. Para ni Kristo, una, ilha gyud nga ang Dios imong amahan, anak ra ka. Ikaduha, sunda ang iyang kabubuton aron mahimo kang buutan nga anak. Anak. Ilaing lingi sa imong tupad nga magbinuotan na ta. Ingna ba? Ingna magbinuotan na ta. Nya kabubuton din sa amahan nga imong kuluran imong buhok. Kabubuton din sa amahan nga imong kilay, imong kiskison. Kabubuton din sa amahan nga ang imong pilok, imong sumpayan. Kabubuton sa amahan nga magpalaygit ka, mag-abortion ka, mag-vasectomy ka, mag-pills ka. Kabubuton din sa amahan. Kabubuton din sa amahan nga mag-divorce. Kabubuton din sa amahan nga maggubat ta, magpinatyanay ta. Nga gahapon niya karon murag ning kuag maayo ning daghan kay sa social media ang report nga nag-resign ang atong vice presidente isip DepEd secretary. Mga maestra, unsa man, nalipay mo, namakpak mo o naguol? Depende ninyo. Kanang pag-resign sa mga dagkong kuan nato, mga opisyal sa gobyerno, sama anang vice presidente gyud nag-resign. Ang una gyud anang rason kay di na sila magkasinabot sa atong presidente. Mao ra gyud na. Ang una niyang gideklarar nga ning viral sadto sa atong social media, nakakita sad mo ana nga gipangutana siya naa pa ba tong ilang unity team nga nag-landslide winner sa atong niaging national elections. Nga ang iyang tubag, ang unity team para tos eleksyon, human namang eleksyon ni serve na tos iyang purpose. In short, iyang gideklarar wa na tong unity team, wa na sila magka-unite. Ang atong amahan sa atong nasod mao ang presidente. Unya ang kabubuton sa presidente basig dili na kaayo ikasinabot niya vice presidente, mo nang resign. Sa ato ng relasyon isip mga nag-alagad nga tawhanon, pero sa relasyon nato sa Ginoo, mga igsoon, sa relasyon nato sa atong amahan, dili ta pwede mag-resign. Dili ka mo ingon mo give up ko sa pagkaanak nimo aron makasupak ko sa imong kabubuton. Kanang pag-ingon nato nga matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon diha sa langit, di ta pwede mo resign ana. Pwede ra ta mo supak pero dili ta pwede mo resign. Nagpabilin ang gugma sa amahan kanato isip iyang mga anak bisag din ata mutuman sa iyang kabubuton. Ang nakaapan lang kay kung dili na ta mutuman sa iyang kabubuton, miserable ang atong kinabuhi. Ngano man? Kay ang amahan man mao'y tuburan sa tanang kalipay. Mao bitang ang atong tubag sa Salmo. Ang sa atong tubag sa Salmo, magsadya unta ang maayong mga tao diha sa Ginoo. Unsa may hinungdan nga nahimot ang maayong tao? Una, kay anak ta niya sa Ginoo. Ikaduha, nagtuman tas iyang kabubuton. Ang sunod ana, magsadya gid ta. Ngay daghang pangutana karon nga nag-resign na si VP Sara, what is next? Malipayon ka siya pag-resign niya? Malipayon ka ha ang atong presidente nga nag-resign na ang iyang vice isip cabinet member niya? Wa ta kahibaw. Ngano man? Kay kitang mga tao di man tatuburan sa atong kalipay. Kanang imong tupad di man na mo tuburan sa imong kalipay. Kamo mga asawa, kanang inyong bana di man natuburan sa kalipay gud. Kasakit man gyud na usahay. Kamong mga bana, nagtuo mo kanang inyong asawa nga inyong giagbay-agbayan, inyo pa nang dulgan-dulgan diha. Nagtuo mo mao na inyong kalipay. Jesus. Sugod nagyaw-yaw ba na, luod na kay nagnaong. Unsa man gituburan sa kalipay ang Ginoo ra gyud. Mo na kun unsay atong kaakuhan nga atong gibatunan, gidawat ngadto sa Ginoo, barugi na, ayaw pag-resign. Ug unsa may usas mga kaakuhan nga atong gidawat isip kabubuton sa Ginoo. Ako lang i-highlight ang usa kay gi-highlight man sa ni dinhi sa atong ebanghelyo. Niingon diri, ug pasayloa kami sa among mga sala ingon nga gipasaylo namo ang nakasala kanamo. Kining pagpasaylo, magpasaylo ay ngilingi ay imong tupad ing na dali ra ba kang mopasaylo? Unsa may dali ninyo, ang pagpasaylo o ang pagdumot? Oy, hasta mga pari hangtod karon ay pipilaw magtigganay. Labaw ng mga madre, sus, mga buangon kay tanan. Labaw na gyud ang mga maestra na away, mga empleyado, hala, binungulay. Naaga ni gaatbang raglamisa, di magtagdanay. Sus. Napay uban mga managsuon, sus, nagnaad pa gyud nga mga matay ta, mga matay, kita tas dakong krus, paita. Wa gyud pasaylo ay. Oh, naa oy. Kinsa man say ganahan mo pasaylo ana nga igsuon nimo gisirad-an imong agianan? Igsuon nimo gikiha ka kay tungod lang anang utang gamay kayo. Wa ka kabayad sa interest kay gi 5-6 mo sa niya siya igsuon. Imong igagaw ana la away mga estudyante, away, siging bash diha sa bashing diha sa social media. Ang uban na naghikog na lang, siging away. Way pagpasaylo ay. Og kining atong kaakuhan nga gidawat ngadto sa Amahan, matag ampo nato sa Amahan namo, kun ato ning tumanon, mubanos gyud ang kalipay og kalinaw. Mao bitaw kay wa may pagpasaylo ay ang Russia ug ang Ukraine hangtod karon nag-antos ta, nag-antos pod sila didto, labi na gyud ang taga Ukraine kay sila may giatake sa Russia. Nag-antos ang mga Russians tungod kay ila ra man sa mga kaliwat ang ubang mga o kadaghanan diha sa Ukraine nga nagpuyo. Nag-antos aron ang kalibutan tungod aning gubat sa Israel ug sa Hamas. Nag-antos sad ang kalibutan aning atong tensyon sa uban pang mga nasod nga nagsigig kagubot, siging gubat. Ni apay mga smuggling, ni apa ning mga corruption. Gani kita nag-antos sad ta aning atong relasyon in town ngadto sa atong silingang nasod nga daghan sa kaing nagpuyo dinhi sa atong Pilipinas, ang China. Nag-antos na taron tungod lang anang yuta out, di man na yuta, tubig sa tawgon natong West Philippine Sea, tawgon sa nasa Chinese og South China Sea. Kinsa man gyud tinuod ana, ang South China Sea o ang West Philippine Sea? Nagsigi tag lalis, siging lalis hangtod na lang nga na nagkagubot ang ato intawong mga navy, gidisarmahan sa mga coast guard sa China. Panagsara kay na mahitabo nga ang navy disarmahan sa coast guard. Bali pa kunong ubang mga tudlo sa napa kunoy atong navy nga nabalian og mga tudlo sa pagsige nilang kinuanay didto, dinakpanay. Ingon ani ba, unsa may mahitabo kung di na ta mo pasaylo? Bugat ang atong kasing-kasing. Sunod, gubot ang atong kinabuhi. Sunod, mga matay ta, nga matay. Mao na magpasaylo ay ta. So karon atong hinumduman nga kung magampo ganita, una, muila kita nga Amahan nato ang Ginoo. Ikaduha, tumanon ang iyang kabubuton. Unsa man iyang kabubuton? Magpasaylo ay ta. Kana lang. Diha nato isentro atong pagampo. Nigi katapusang lingi. Ing na din ata magdumot ha. Ana, din agi ta magdumot. Ako bitaw karong Sabado mo 20 katuig naman ko sa akong pagkapari. Daghan baya kayo kong nasugatan nga ako sang igsuong mga pari nga nakig-away nako, nagkadisgustuhay mi, nagkaligas mi. Nasa pipila nga wa mi magtingganay for certain period of time. Pasalamat lang sad ko nga sa akong kasing-kasing di gyud mo lapas ang 2 ka adlaw. Ako na gyung mahigog magbalik ang akong igsuong pari. Bisan pag sila inigtagad nako, di pagyapon mo tagad, pero ako nahigugma nako nila. Luag kayo. Di gyud kaabot og 2 ka adlaw. Ako gyud nang mabuhat. Praise the Lord mo na mo celebrate gyud ko sa akong 20th anniversary. Di ba wa gyud mo malipay. Ibaw ko ngano wa mo mupakpak kay doon ako'y gi-offer ninyo nga doon ako'y gi-offer ninyo nga kadtong mupakpak, kadtong malipay nga napari ko, palit mo slot. Mo na'y akong gihangyo. Okay, ngano man, salamat kayo ninyo kay inyo sa kong gipakitaan sa inyong gugma ngadto sa Amahan, nagtuman sa mos kabubuton sa Ginoo, labi nas pagkamanggihatagon. Usa man na sa atong kanini ang commitment sa Amahan nga maghinatagay ta, di ta maginilugay. Ngano man kay kining atong nadawat mao ni ang grasya nga gihatag sa Amahan matag adlaw. Mo nang kauban sa atong gihangyo ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlawa. Pero kita usahay di gyud maghinatagay hasta pagani inang agianan, karsada na gyud ato pag yung parkingan, di kita manghatag sa atong silingan og maayong agianan. Nganong ingon man ta ana kadaw ang atong publiko, ang atong gobyerno naghimog karsada, gisiminto pa, ikaw imong parkingan di na ka manghatag anang maong luna nga gi-design man unta na para sa kaayuhan sa publiko? Wa kay batasan nga pagkaanak sa Amahan, no? Muna kamo nindot gyud mog batasan kay namalit man gyud mog slot. Sige kuno be, proybahe kuno karong 22, June 22, karong Sabado. Sige kuno, proybahe kuno ninyo, paliti kuno ninyo og slot. 1,500 ra gyud ang kantidad, 1,000 para sa MMHD, Mother Mary's Healing and Deliverance, unya 500 para sa atong SBF DAG, para aning atong kumbento. Nindota, no? Atong pakpakan ang tanang namalit og slots. Praise the Lord. Congratulations. Lipay kay ko ana. Nakadugang na sa akong kadasig isip pare. Yes, 60 na akong edad. Kay na-ordain ko pagkapari, 40 akong edad. Nisod ko sa seminaryo, 31 akong edad. Pero murag late, ila kong tawgon og late vocation. Pero para nako dili too late. Kay karon sa akong 20 years nga pag-alagad isip pare, malipayon kay kustanan. Di ba? Uban sa akong mga luha. Daghan man kog luha nga giagas bisan kay kaning parokya ha, sa akong pagpuyo dinhi. Mulima naman ko katuig karong August 6. Oy, sus, perting luha na kong niagas ani dinhi. Pero wa lang ko manumbaling ana, ngano man matuman ang imong pagbuot. Kanunay kong maningkamot nga manghatag, manghatag bisan pag ni ay daghan dinhi or pipila, di naman kay daghan, pipila mga daw lang yapon kaayo. Sige ha lang yapon na kog hatag, no, ana, no? Kay mas importante ang pagtuman sa kabubuton sa Dios nga paghinatagay kamo, paghigugmaay kamo, pagpasayloay kamo. Kay kung ato ning tumanon, mahimo gitang mabungahon. Atong iampo ang atong Vice Presidente, BP Sara, nga sa iya karong gihimong dako kaayo nga desisyon. Og crucial kay nga desisyon siyang kinabuhi, magmalipayon og magpadayon siyang mabungahon. Ngadto sang talahurong presidente, niini karong impact niining maong desisyon sa atong secretary sa DepEd, duna sa unta siya alternative nga dili kaayo mahimong dunay tension sa atong departamento sa DepEd, kay perting daghanang nanginahanglan og maayong leader ang atong mga estudyante, ang atong mga maestra, ang mga ginikanan nagsandig ni anang maong kaugmaon. Mao na iampo na nato sa atong langitnong Amahan. Sayod ta kita mga Filipinos, makabayan, makadiyos. Sa panang usa, makatao. Ganahan ko sa statement ni VP Sara pagpaminaw nako, nag effort kuno sila sa departamento nga dunay makabatang ban sa to bansang makabata o batang makabansa. Ayan na ba to pagkasulti? Nindot, no? Nindot pagkasulti ba? May kay sila na mga words words, pero ang ato lang ang implementation. Hinaot paunta makat-on ta sa paghigugmaay isip usa ra gid ta ka pamilya, anak sa atong langitnong Amahan. Nya magpasayloay ta kung unsa may mga kasilo nga nahitabo sa atong kinabuhi.